Gipanganla na ang 5 ka personahe sa City Treasurer's Office nga gingong nalambigit sa pagpangawkaw og salapi sa syudad sa Davao. Human gipirmahan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang pinal nga desisyon sa investigasyon, gibutyag ni City Administrator Melchor Kitain ang pangalan sa 5 kagahapon sa buntag. Naila ang 5 nga ubos sa Cash and Receipts Division sa CTO nga sila si Jane Pagidopon, Brenda Nirza, Rosalie Remon, Paul Justin Almonte ug Analiza Mesa pulos kining mga kolektor sa maong dibisyon. Suma ni Kitain gawa sa 5 aduna pay laing tulo nga wa pagipanganlan sanglit nagpadayon pa ang investigasyon. Giingon ni Kitain nga ang unang nireklamo batok sa 5 mao si City Treasurer Rodrigo Riola. Ang 5 gisuspenso sa ilang posisyon sa trabaho. Sila sab gingong may kawkaw sa kapin sa 14 milyones ka pesos nga wa marimit nga salapi sa buhatan sa CTO ni adtong Enero sa nakalabay nga tuig. Hinuon ang 5 wa na sa maong buhatan ug ila na nga nadawat ang kopya sa maong desisyon sa panel batok kanila. Mamahimo pa hinuon sila nga makaduso og motion for reconsideration sa panel nga nag-imbestiga. Nasayra nga gihikay na sab ang kasong kriminal nga atubangon sa korte.